paglamdag sa atong mga panahuna. Amo lang itong amahan, aniya kami din kabuntagon. Mapasalamaton. O ganiya ang Ginoong Diyos na mo simba, muday, mudawat sa mga pagtulunan ni kabuntagon o Ginoo. Nasayod kami ang imong pulong makapaliton ka namo. Nasayod kami ang imong pulong mahatod ka namo sa katarong. Nasayod kami ang imong pulong mupanalipot usab ka namo sa mga tanang dautan. Ginoo, salamat, salamat. Ganiya kami, tudloan mo kami unsaon gayon sa tinuod nga paghadlok kanimo. Unsa gining kahadlok sa Dios? Tagalig pagpanabot, lamdagi kami pinaagi sa balang espiritu. Ug tuguti Ginoo nga ikaw ug ikaw lamang ang among kahadlukan ug walay lain. Dalay ko ka sa tibuok namong kinabuhi, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen. So last time, nag-istorya na ita sa kahadlok sa Dios. Ug ato ni gi-define, atong gitanaw definition sa ning fear. Ug ato sa nibawan last time kung ang sakto ba nga kahadlok na nato o sayop nga kahadlok kay dili man nato ang kahadlok sakto. Kadaghanan nato nga kahadlok sayop gayon. Ug mao nang kahadlok nga mubira nato palayo sa Ginoo ug makapalunod nato sa sala. Mao na ang mga klaseng kahadlok. Ug ato nakitaan nga atong itan-aw ang relationship side nato sa Ginoo where diin kita mahadlok kanunay mo repent. Hadlok ta makinulsol, hadlok ta moangkol sa atong mga sayop, kay hadlok ta nga unsay mahitabo nato kung mga pasaylo. Hadlok ta kung unsay mahitabo nato kung buhat sa eksakto. Apan dita mahadlok sa pagbuhat og sala. Nya makabuhat na tag sala, mahadlok na itong tao mahimuglaka sa sakto. Amen? Kikita kaniya na, noon sa jud kabaliko ang atong utok, no? So, makita nato nga dapat dili ni mo dominar sa atong kinabuhi. Kining sayop nga klaseng kahadlok. Balikon ko. Dili dapat mo dominar sa atong kinabuhi ang sayop nga klase nga kahadlok. So ato nakitaan to ang lima ka mga lakang kung kita makinulsol, which by willing ato ni matanaw sa madaklit na itong tanaw later on. Pero karon atong tanawon karon ang pagkatao o ang pagkadiyos sa Dios. Aron doon na yung tayo klarong pagtanaw o paglantaw, unsa siya? Di ba kay kita biya labi na kung ang tao mas halangdon, mas taas na to. Kung sa mata, mahadlok ta mo dool, mauwaw ta mo tingog. Correct? Amen? Bisa kay bata, may kay mo English, gikan sa gawas, wala kita din ibang English, matamimik. Kay nahadlok, nabasig sa'yo pa kung in-English, kasi in English. So mga butang na may sunan nga, we need to deal with. Okay? Ato dyan ang atubangon. Kung karon tanaw na to mga kinaiyahan sa Dios aron mainsakto ang atong klase sa kahadlok. So last time, na-discuss na to, kinsa ang Diyos. Una, magbubuhat. Creator ang Ginoo. Siya nagbuhat sa langit o sa yuta. Now, mutana ko ninyo, napabangoy na ilhan na nagbuhat sa langit o sa yuta. Wala. Naabay mga santo sa Diyos diya na nakabuhat sa langit o sa yuta. Wala sa bihapon. Amen? So muna nga, sa tanan na lang mga tao, sa tanan mga Diyos-Diyos, ang imong kadlukan kanigyon ang nagbuhat sa langit o sa yuta. Kaya ang tanan mismo, why gahom sa paghimo sa yuta, sa dagat, sa tanang butana sa dagat, nasa kalibutan, o nasa kalangitan, why lain kundi ang Diyos. So kana lang daan, taha na ka, taha jud kayo, mahadlok jud ka, kay apil man ka sa iyang binuhat, apil man ka. So muna makita nato sa Genesis 1:1 sa sinugdanan, isulti din ha. Sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang tanang butang gikan sa wala. Wala jud. Pinaagi kang Hesukristo. Ang nabuhat nga kalibutan nagpadayag sa himaya sa Dios. Sa iyang gahom, sa iyang Dios nung kinaiya ug kaalam. Ug tungod niini wala nay ikapagantarungan ang tao sa dili niya pagilaw. Pagbuhat kay ng tipi din sayo. Sa pa kung ibasa. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan,
ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangit-ngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. So makita nimo dinha, out of nothing, walay sinugdanan, nothing, bang gibuhat niya ang kalibutan ug ang tanan na ato na makita ug bisan sa mga butang nga dili makita. So unsay ipakita nato nini? Nga unsa ang Ginoo? Kay siya may nagbuhat sa wala. Makahimo ka og ballpen sa nga way material. Makasuwat ka kung may papel. Ug doon na ba'y naghimog papel ni ilang gibaligya nga wala sila mga material di kuan ani? Wala. Tanan nga itong gibuhat ng kalibutan na doon ay sinugdanan. Ang Diyos nagbuhat sa kalibutan, wala siya itabang, walay sinugdanan. Wa joy bisag usa nga nakakontribute ng odi atom. Naghana lang ning atom, patayon mo nakakalimutan. Mo na ang Big Bang Theory kanang ingon nga nagsangkaw na nakaabot lang mga butang sa kalibutan, di ka na tinuod. O kaya sa mo tuo, nagikan mo sa amo. Bidyo ko mo tuo, ana, obviously kung musalit, kagwapa na itong kagwapo, bahala na watay kwarta, pagkili kita sa amo. Amen? Tawag mo? Sagutan na tarong tao, paglakaw, pagbuhat niya na umiiba, inalina sila. Pagkabarog na makalakaw na, di sa murag amo. Okay? May so na to ang amo. So, powerful ang Ginoo. Wasa siya sinugdanan, wasa siya katapusan. Muna ang Biblia, ni hisgot o misulti gayon nga walay laing Diyos o walay laing nagbuhat nimo ug nako. In short, kay siya man na nagbuhat nato, asa ta magpailaw. Asa ta mo submit, asa ta mo hatag husay sa atong kinabuhi. Sa Ginoo mo na ang imong every decision, matag desisyon, matag lihok, matag plano, matag tinguha, palihog lang. Ihatag una sa Ginoo, una ka mo buhat niya na para di ka mamukmuk, di ka masukamon, labaw sa tanan, dili dagang aray-aray sa kinabuhi. Kay ang Dios may nakahibaw, kani nga desisyon sakto ba ni? Kani nga imong plano, iya ba ni? Okay? Kaya ang ato biya mga plano, padugin na sa sala. Ang atong mga plano, bisag unsa pa ka-feel mo din ha, di dyan na makahatag mo kaayuhan. Suway. Suway na pag-yun nato kadaghanan, huwag yun nato suway ang Ginoo. Unsa man natong kinamuhi? Sa diyang wabita naka-idea kinsa ang Ginoo. Samo kayo. Amen? Labad kaayo, white klaro. Manay kadwa nga punto nato karon is, ang Ginoo kay siya man ang nagbuhat, siya ang dunay gahom ibabaw nimo. Musugot kag sa di, siya amo nimo, siya amo, dili amo, siya amo nimo, siya dunay gahom sa imong kinabuhi, ug siya dunay kalabutan sa imong kinabuhi. Kung di pwede ang Ginoo ay labot, di pwedeng di ta mangamo sa Ginoo. Gusto kay ta mangamo og tao, pero di ta mangamo sa Ginoo. Gusto kay ta mahadlok og tao, apan di ta mahadlok sa Ginoo. Gusto kay ta mudul og tao, apan di ta mudul og Ginoo. That's really wrong. Totally wrong in every way. Ug dapat ato na dyan ang usbon. Kaya nga naman, suko kay Ginoo eh. Nga wa jud ta ni ta na utang kabubuton ngadto kaniya sa tanan nga iyang gibuhat kanato. Manang sa 1:27 atong makita dinhi. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki babae sama sa iyang dagway. Dili sa dagway sa amo nga una niyang gibuhat, dili. Okay? Kita nahimong dagway sa Ginoo, lalaki o babae. Ug laro nato ni lalaki ra jud o babae manay lain. Okay? So kung mudawat ganita sa idea nga dunay ikatulong nga sex, then imong gi-insulto ang nagbuhat ni Adan o ni Eva. Imong gi-insulto ang naghimo sa imong mama o sa imong papa. Imong gi-insulto ang tanang tao o binuhat ining kalibutan. Gikan sa Dios nga sa kalibutan gi-insulto nato. So wala nga kung nailawom kaniya, gitagaan man sa ta sa Ginoo bisan pag ganahan siya nga siya jud ang labaw nato. Bisan ni ana ang Ginoo no ni hatag og kagawasan nato sa pagpili
kung kita magpailalong ba niya o dili. Mo na gitawag og free will, kagawasan sa pagpili kinsa imong amuhon. Tao, demonyo, Ginoo. Kung bisag i-combine pa na nimo ang tao, ang demonyo, di gihapon sa makapili sa Ginoo. Kung bisa may kawaman ko ni ngamog demonyo, pero nangamog kang tao, pinumdumi ang tanang tao sa kalibutan, makasasala o nahilayo sa Ginoo. Kung tungod kay layo sila sa Ginoo, dili ang tao sa kalibutan, dili iya sa Dios. Kinsay nagduma sa kalibutan? Ang yawa. So ang tanang tao nga walay Ginoo, na dumaan or na ilalom sa gakong sayawa. Managdagahan kayron nga mga cases nga ang mga katawhan, makasinatin sila, makakita na sila mga yawa, kita na sila mga lain, mangilad ng mga naong, mga datang espiritu. Kay kita man sa ang iabli sa atong pagalingon nga makakita tani ini. Now, mo topic lang ko kadiyot ani kay kibaw ko nga daghan na kay mga case. Okay, sa for this week nakakuha ko ka case na duha lang ni mo sasad nga niduol na ko yung nga usa duha na ni ka possibility kay nilakaw ka sa Ginoo naglagot ang yawa kay wala man kaniya wala ka nagpailaw niya iya kang samukon iya kang hadlok-hadlokon. So kung mada ka sa kahadlok nga mapakita siya higapon ka tungkol ka hidaan ka unsa ba nay manguhit nimo. Okay, kung mahadlok ka niya na nga din ka mo tawag ganihin mo sa pulong sa Ginoo, di na ka mo tawag sa Ginoo, pili ka. Kaya may abang mo ka. Nga may tanawa lagi na mga ubol na gin, mga buang lagi na sila. Okay? So ang imo is mo fight ka sa kusog o sa gahong sa Diyos, period. Ay nagpalaban o mananambal, ay nagpalaban o sa kinsang tao, bisag sa inyo ha. Kaya ano, especially kung ang inyong balay, huwag nila kaila sa Ginoo. O mismo ang imong balay, kibaw kadaghan dyan ang maligno, kaya nga naman ang nagpuyo din ha, may mga magpapamay, so wala pa sa Ginoo, excuse me lang, pero mo kami Ginood, under silang Satan. Nagdaghang demonyo na puyo-puyo ba na nila? Niya mag-expect ka, musuod ka din na sa imong balay, abi ni mong dindon kay imong balay, dili oy. Sa ako lang balay, naalang ko makahimo lang ko sa pagpahawa, kung di ka ganang maglakaw sa Ginoo, kaya di mo ganahan doon ay daotang espiritu magpuyo sa akong balay. But even then, nga dunay kami mga nagnahadlok ni sa Ginoo, nilindoon ni sa Ginoo, makasingating magihap mo ganin may tawag ka ti George. Ha? Wa mo itawag. Imo yung tingog, Justin, natawag ka ti George. Imo yung tingog. Ikaw lagi, tinuod lagi na. Dr. Espiritu. Tuuman tayo ng mga butang ha. Kaya ko yung tingog na nawag. Pero di sila kahilabot na mo. Kuto process lang murag na pakita sila nga naa sila. Pero dili kung naa ka sa Ginoo, di jud ka mahadlok kay musutoy na sila sa ngalan ni Kristo Jesus. Kuto process ka nagdukon ka ba? Kaya na magtawi nga. Nana ko dulaton ka ba? Kuto process ka napakapakon ka kung anon ka. Ya kung mahadlok ka, pili ka. Okay? So imo ngayon ka sa ngalan ni Kristo Jesus, pahawa o yan. Di medyo papahawa, kaya naman sila sa itong balay, kung ila pa man sa ning kalibutan, hindi sa kahilabot mo. Ang imo is, ulakaw na lang ka. Di ka manumbalin nila. Kaya bitang-taong nga na makigawa mo niya, di ka makipalumbalin. Kung saan sana, kapuyan man na siya kadugayan. Maura sa na atong pagtatrasa, kaaway na dili makita. Muna nga, ato yung ihatag ang atong pagkatao diha sa Ginoo. Dili nato kalimtan nga buhi sad ang atong Dios. Dili nato kalimtan nga kung dunay gahom ang kaaway kay di siya makita, ang atong Ginoo mas gamhanan niya isa siya makita. Kay kinsa may nagbuhat sa mga anghel, di ba? Si Jesus Christ. Kinsa may nagpapawa sa mga nisupak ng mga anghel na mao kanang tawag natong demonyo o mga yawa, dili ba? Karamahan anak ng Espiritu Santo man. So mo na kung naa ka sa Dios, wa kay kahadlukan. Ang imong kahadlukan sala. Manang mahadlok ta sa Dios kay hadlok ta nga maka-offend ta niya, makapasipala ta niya. So mo na nga problema lang gud is abi na to na sunod ta sa iyang pamaagi. Pero ato judian pamaagi ang atong sunod. Nagsiitag una-una nga nagdako ta nga nakailaman ko sa Ginoo. Niilaman ko sa Ginoo gani. Di lang kay nakailan, niila ko niya. Kay doon naman ko'y relihiyon. Okay? Ya, kani akong relihiyon mo man din naghatod na ko sa Ginoo. Pero ang tinuray,
wa ta mo ila sa Dios. Kay sa dihang nagsigil tagtuman sa atong mga pamaagi sa atong gusto, atong gituman ang kabubot-on usab sa daotang espiritu, meaning kalibutan nga nagpanglihok sa tanang tao nga nisupak gayud sa Dios. So ningon ka Christian ko, na ako sa born again nga pundok, pero nagpadayon ka sa pagbuhat sa imong gusto. Dili ka maghuna-huna, di ka muampo una kang mulihok. Then moingon ko niya, sige ni mo buhaton na mingon jud kanimo kigsunan o pa jud ka sa Ginoo. O ka sa Ginoo. It's not an assurance nga na ka sa Ginoo. So sa may kumuhaton para sigurado ko, pamayo ang Ginoo, nga Lord, tabangi ko makasunod ko nimo. Lord, kung usay maguna-una gani ko muna-una, buhat ko niini. Sa diyang wala pa dyan ako nahimo, paggang ako, imong ina ng Ginoo, imong tagaan o gagawasan ng Ginoo, sa pagdiha-diha, disiplina. Mutawag sa atensyon, mabitaw ng igsunan, dinhin na ito, isa kung sa tagagamay, musigi dyan po, accountability. Kakita kag igsunan nga, nagsayop siya, naghimo siya, o dautan na buhat, nakita ta nga murag, makabalda sa gibuhaton sa ubang, sa tibok natong gibuhaton, wala ba makadaot sa ngalan sa Ginoo. Diha-diha, ina siya, brad, sis, ayaw ani, di man mo kaayaw. Ang problema magunato, mubadlong taputo brata sa mga padlong, wala na kadi ay kung padayon ganda. Bisan kay karon gidistingan kung may gusto. Ya kapila naman jud gadistingan sa Ginoo nga there are things nga okay nga ko kani si Wilmar, ang iyang paglakaw mahinder. Ang iyang paglakaw madaot siya tungod ani usa ka tawo. Ma-member ma siyang family. Mo bitaw ang tanawon yun ako kadaghanan kontrabida jud ko. Bisa ka sa kontrabida ko. Kay nga naman. Musulti man ko. Bisan ko member na sa imong family. Bisa pag imo ng mama, papa, igsuon, may igsuonan. Sa imo pa ng bana o asawa, igsuon. Kung nakakita ko nga ang imong pagtuko, paglakaw sa Ginoo, mapakgang, mahiyos ka, mo kyupos ka, mawakta ang kalayo sa Espiritu sa imong kinabuhi, mo sampag dyan ko nimo, musulti dyan ko nimo, barog. Ayaw papildi. Kaya we need to be very realistic talaga. Ang kamatuoran mao, ikaw ra ang lampara o ikaw ra ang suga sa inyong panimalay. Tagaan ba nimo sa pagtugot ang tanang pamilya nimo o katungod butan ka kung say angayan o kung say dili? Dili ang makabot rin mo sa angayan o kung dili. Ang Ginoo ra o masubay nato na iyang kabuboton sa iyang pulong. O sa dihang magdumili sila sa pag-ila o pagdawat sa Diyos nga nanin mo. Dahil mo na ipangutana, andang ba ka nga maputol ang imong relasyon sa imong pamilya? Andang ba ka maputol ang imong relasyon sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak? Andang ba ka? Kaya nga naman ang mga Talibans, kaning mga ISIS, ganing mga andang galing sila magpakamatay. Umupatay para sa ilang kausa. O wag yun nag-ingon nila nga, pasin tingali, ang nag-ingon nila nga, kung makapatay ka dagal, labi ng Christian, mas malamit ka. Asa mo na? Wag man as Biblia dyan. Kanigong kaya yung Ginoo, ibumati sa Ginong kaaway, di binupatsyon. Amen? So, mukarog ka, naiguma ka niya, kanisulti man ka sa kamatuuran. So, kung siya samot, iyan na ng problema. Pero dili ko magpadasi mong opinyon, di ko magpadasi mong hudlat, di ko mahadlok nimo, bisag wa pa ko'y kwarta. Bisag mo pa kong putlan sa tanan. Mabitaw ng katong pag-alas Sunday, last Saturday din magsunan. Ngayon mga pundok sa Christians nga, natos ka sa Living Word, I think natos ka sa laing mga churches, kaya ang ilan yung kasing-kasing, bukaat kayo sa itong mga kagsunan na na-embrace sa Islam. Mao ni mga Muslim, Islam. No? Tora na sa 5 books, maura yun na niya si si Allah, ang ilang Diyos, na wag na banhaw, wag na nagbuhat ng langit o yuta, tuo sila ni Allah. So, ani ni magigsunan? Hatay lang ko ninyo gamay nga feedback. We need to pray for our country. Maninguha, dyan ka managkaroon, ingon dyan ko ninyo karoon. Kamu nga Christian, i-implementar sa inyong panimalay, maminaw man sila dili ang pagbasa sa Biblia.
Kung di sila, sabi sa nimo, basi ka, after 1 year, ganahan na sila. I-implementar. Kaya kinsa pa may mo tuntun diya sa inyo? Ano magbuhat ka magkaglaing Christian o pastor o worker mo na sa inyo, ha? Kuway makana, ha? Kaya nakahigop ng biya kadaganan kamot og tiil sa mga katawhan sa Ginoo. Kinsa may lang para sa imong panimalay, di ba ikaw? So may kahayag nga gamay nga gidugkat sa Ginoo, di ba? Di ba ikaw? So nganong dili man nimo itungtong sa atubangan o sa mabaw para madamagan, ganun taguan man nimo imong pagkrisyan. Ganun mahadlok man ta sa pagsulti sa kamatuoran nila. Nganong mahadlok man ta maputol ang atong relasyon kanila. Nganong mahadlok man ka? Kaya naghadlok ka, wa niya ko isod akong tiyan. Unsa man ang tiyan kumpara sa imong kaluwasan? Unsa man ang imong ugma karon kunuhay? Ako ugma naman gud niya. Akong ba nang kumbiyan ko, akong kumanan niya, siya rin nagtrabaho, mauni mo na. Pag-isuunan, it's high time to stand up for the Lord. Dili pwede nga magpakamimi lang ka. Especially kung makita mo kinabuhi ni nila ang imong gi-fight against the enemy. Kaya may nilagay mo din na, huwag ka makig-fight o bugno against flesh and blood, but against powers and principalities in this world, in the heavenly places. Kuna nga, dili si May akong gikontra na magmusulti ko ni may Bible study ta yung suko siya. La sige sa lura mo sa nako, may sa ko, may Bible study ta, kadugayan na sugot mo dyan na. Kaya may ikog mo dyan na. Grabe biya ka ikog sa Pilipino. Gamitan na. So bala na, sige, di maminaw, ako lang, husga, basa. So basa silugdanan, gihin mo sa Diyos ang kalibutan. Sugdan basa. Salamat kayo, Justin. Iyan kita ang Bible study dito sa amo, hindi sa ilaha. Kapay, bitaw ilang lugar. Dulungan pa. Sige, ito. So, sa man karon, minaw na yung pagpag yung mama. Wapil na og luto-luto. May co-worker ni Justin, ang iyang pagpag mama. Asa iyang manghod. Mapay tig-recruit. Ano na mo kayo na ikuan? May kaon diri. Iyang gamay ng manghod. See? Nga naman, kay wa niya gikahadlok, wa niya gikauwaw ang iyang Diyos. Kung nibarog siya, nibarog yun siya. Every time nibarog ka, maganang kakaligon. Ang problema mo, di man guta mo barog, sige tag-atras. Sige tag-atras. Mas mahadlok ka sa tao again kaysa Ginoo. So man mga isunan, kitang tanan nga nagpuyo nga makasasala na sa unang panahon ang atong gusto sa matuman ang atong mga pahunahuna nga yawan noon hinumdumi kaaway ta sa Ginoo kanito maligay mo sa episode 2. Now mudala ni nato sa lain nga kamaturan kinsa ang Ginoo nga siya ang atong magbubuhat diin kita mo hatag og husay ug labaw sa tanan siya ang muhukom so siya nagbuhat ilawang ka ni siyang gahom, of course, siya ang mo hukom. Inikatapusan sa imong kinabuhi, asa ka pa doon, langit pagka o impyerno. Manadili na kutod na nga nidawat talaga sa Diyos, kunyawa kang mulakaw sa iyong pamaagi. Nidawat ka sa Ginoo, may kita mo sang iyaw, maghihiling pa ta sa datang Espiritu sa ngalan sa Diyos, dali mo pa tag mga milagro. Baguio City, di ba, puno nga to sa 26, ningon na Ginoo, huwag ko ilan mo. Bisan pa naghimo ka ng mga butanga o mga yawa ng nangalagpo tungkol sa akong ngalan. Pero ako kailanin mo. In short, kita kasun sa langit niya na, kadili ang tanan nga nagtawag o Ginoo iya sa Diyos. Kundi ang nagtuman lamang sa kabubuton sa Diyos. So ang kabubuton sa Diyos, unsa? Wa gisulti din verbatim sa Biblia. Pero klaro kay sa mga prinsipyo nga ang kahadlukan na to, ang Diyos lamang. Dili tao, dili circumstansya, dili ang kawadon, dili ang sakit, dili bisag unsa ning kalibutan, dili bagyo, dili linog, dili bisag unsa, kundi nagtuman ba ko sa kabubuton sa Dios. Karong adlaw, ugma nagtuman ba ko, sunugma nagtuman ba ko, sunugma nagtuman ba ko, every day gituman ba nako o ako ra gihapoy nagbuot-buot. Kung ang Ginoo karon nagbarog ng hukom na to, ingon na siya, ikaw, langit ka, ikaw, mo ka. Unsa ka, kisi-kisi tingali ka.
Apil tingay ko, may impirno ko. Kisik-kisik kay ko, dali, hindi ko pala ako tingin. O, sige na ko ingonin mo. Sige na ko padala o mga minsahira. Nanay, mga pulo na ko dahil sa Biblia. Tuman nagyapon kasi ang gusto. Man ako magigsunan, you will find me, kasi ako gani, I tell you good, you will find me, I'm getting angrier. Actually, I'm getting angrier. Abi na ko sa akong break na ko, mas mo kalma ang akong kasing-kasing. Every time people disobey God, every time nga mga ilan yung kanang sugaton Diyos, ang kabubuton sa Diyos, ginapakita nila na mas maayo ko, mas maayo akong ibuhat, akong desisyon na sakto ni. Manang di siya pagkagwanta na maingon Diyos ko, kung mauna siya, then dili dahil pariha. Please leave the ministry. Dako ang door, leave the ministry. Wa man ka dili ng pakaroning nun, wa man ka dili ng pakakristohanon o niya, umanuman, dahil ay tao, dagat sa itong kinabuhi. Dili magigsunan, kinahanglan, nagtapok takay, niilata sa buhay nga Diyos. Nisimba ta sa matag Domingo, ato nakitaan nga, pamilya ta, na ata din nagambahan, nagsadya, nagakalipay sa tubangan sa Diyos. Kay iya kong anak, ako mong mga isuon. That should be the heart of every believer. Dili kayo magkaroon ingno ng tag-ari-ari dili. That's why I push and I push and I push you hard. Because I love you. And because I love my God. And that's why masuko sa ko every time nga ang pamaagi sa Dios imong tilang kay gisupa kundi imong gipakita how pa sa akong Ginoo. Kada bitang, di ba kita sa atong pamilya, kaya minsan ito nimo ko isuon, minsan ito nimo akong mama, minsan, di ba, masuko ganita nga nakita na itong nagyon sa man sila, wala sila respeto. Ay, kita mga pobre taas, pagkita garbos mga dato. Ay, pobre ko, pero respetuin ko kay tao ko. Kaya pobre naman lang ko, imo lang kong tapakan. Kasi kita drama, mga linya ng drama. Pero tinuod man na. Kay atong give value ang atong pagka-tao. Ang pangutanan nini, give value ba nimo ang Dios ko nasa tanan? Nga gihinugso ka, dili sa sabakan sa usa ka inahan o usa ka pasal pa rin kaamot sa usa ka amahan, kundi nahimugso ka sa dugo sa iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus dito sa Kalbaryo. Nahimugso ka sa tanang kasakit nga gagian sa Dios. Grabe pa ng kasakit ka sa paghimugso sa imong inangan para nimo. And then may ngonta imong loyalty, imong kahadlok naa sa tao. Excuse me. Kay kibaw-kibaw ka kinsay una nimo kadlukan jud kay sa tanan. Kani sila minus akong hadlok. O kung ang ilang tudlat nako, layo ra jud kayo sa pagka Dios sa Dios, ay di ko hadlok ani. Di ba? Mutana ko nimo, kay kisay no kaning upo. Ako na pagkakapoy gamay sa ima, makukuratan ko bro. Di pra sa unang dagat. Okay? Pagkaroon kibaw na kung katrundi kung ano, kung gamay kaya ka. So ako kuha na kung nuna nga, nituo ko nga dako ko. Kaya dako man yun ko, di ba? Kung maraso ko. Kinsa maro'y mapisat, ako ang ukok. Ukok, managit ang hadlok ukok. Kinsa maro'y dako, ilaga ikaw. Ikaw, ilaga may dako. Ikaw may dako, so di tang hadlok sa ilaga. Karang pura kami, malain na lang ta, no? Pero di ka mahadlok to the extent or ditapkat na tagikuan na ta, whatever the same thing, please. The same thing sa tanan nga ihadlok-hadlok na to ni kalibutan na di jud ka mahadlok. So, kay siya man ang mahukom, please take note of this. Salmo 7:11. Salmo 7:11 nagaingon. Ang Diyos matarong nga maghuhukom o kanunay nagsilot sa mga dautan o kanunay dili siya mupaltas, kanunay nagsilot sa mga dautan. Kung ang mga tao dili maghinulsol, baeron sa Diyos ang iyang espada
ang bana niya iyang giandang o gibingat. Giandang na niya ang iyang mga hinagiban nga lantik kaayo ang nagilaw nga udyong iya nang itaon sa iyang bana. Ingon ana kasuko ang Ginoo sa dili mo ila kaniya. Now gawas ni ini ang paghukom gihatag sa Dios Amahan ngadto sa Dios nga anak. Kay nga naman siya man ang niantos para sa sala sa tanang tao, imo o ako mga sala. Iyang ihatag ngadto sa anak nga kansang sakripisyo, kausara nga sakripisyo maoy bayad sa tanan tang mga sala. So marita sa Juan 6:21. Juan 6:21. Juan 6:21. Juan 5:21. 5:21. Okay, natatihat. Kaysa mga banhawon sa amahan, ang mga patay o hatagag kinabuhi. Banhawon usab sa anak o hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa kagihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom aron ang tanan kisay pasidunggan God the Father only dili magpasidungog una sa anak aron madawat sa amahan. Sama nga sila na pasidungog sa amahan, ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Klaro kayo, hingpit, full authority. Dili ka kadagan ningon ka, uy, Diyos Amahan, naina sa Diyos anak, uy, di mo po niya. Uy, kalimtan niya akong sakripisyo, sige, di akong kampo ni mo, imong amahan. Wala ko kailan mo kung di ka mula sa anak. Di lagi ka magaduol akong diretsyo kung dili ka mo doon sa anak. Kaya siya akong ipadala. Aron, bayran ang tanan ni mong utang. Bisa na ito, gitilo ka doon sa pinakasintabo, gibayran. Dili pwede nga mudritsyo ka na ko. O labaw sa tanante, ta pwede manawag ulay ngalan. Dito pwede manawag ulay ngalan. Kung nanganawag pa taglay ngalan diya sa bang Diyos, ay kasuko lang yun sa Ginoo ang imong mapaabot. Dili tabang kasuko. O, kung sa atong kalisdanan, manawag sa tagtaw kaysa muuna tagtawag sa Ginoo, then ang Ginoo sa niyon, ay musali magyapong tagtaw di man ako. Di gihapon matabang ang Ginoo nato. So kinsay nagpalisod-lisod sa atong kinabuhi? Kitara, dili ang Dios, gihimo niyang sayon ang atong kinabuhi. So manang sa 26 gisulti ang Biblia diri. Sa mga amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi. Gitugon usab niya nga iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. So pareha gyud sila, one sila. City. Kung iyang yatagan ang anak sa katungod, ibalik ka, pagkatungod sa paghukom kay siya man mao ang anak sa tao. Siya man ang gianak sa tao, siya man ang Diyos nga nahimo tao. Correct? Wala nga may sunan. Masa yung magikahatukan? Kuwang ka kwarta? Wakay kwarta. Kaya na nagkuha ng kwarta, Diyos ay kaysa ka ng wajay kwarta. Kaya nagyapon ang hadlog yapon ta. Hadlog ka sa mga circumstansya ni mo karon, sa mga panghitabo. Kinsa may naghimo ni anang circumstansya nga naga na na lugar ka. Di ba kita? Di ba kita? Kadaghanan biya na sulta o circumstansya, kita mismo ang nikaw sa yuta o gilubong ang atong kaugalingon ngadto sa utang kabubuton sa mga katawhan. Mao na. Mo bitaw nang ingon ko nimo bisag ikaw bata pa ka, kundi ka mo baro sa imong pagkakristohan, hindi ka kabalo. Yo, ay di na kong support sa kumaway, gabaw. Di yan ko tagakuan, di niya ko kaskilahon, mauni. Ay, di siya, ay simba, di kong simba. Magisunan, katungod na nimo. Kung mas taas ni nga, otoridad na kinala nimo sundon. Mabitawin ko ninyo sa una, kung imong bana, mayroon ayaw simba, di ang simba mo.
Jadi ko ganang gagawin mo na mga born again na, lagot ko na dahil ko ganana nila. Kaya masamog ang atong relasyon. Labi na kung musugod na kagbaro sa mga katungod nga imo nga dawat gikan sa Dios. Masamang katungod? Katungod nga ikaw anak sa Dios. Example na ni mga ginikanan. Kung karon mismo, dili ka magsigig sulti sa imong mga anak, labi na ulitaw na sila nga maminyo gani mo, ayaw jud ko himuan yung yaya. Labi na naminyo mo yung gidahan mo babae din, ayaw jud ko himuan ninyong maid. Kundi ka magsigig sulti na anak, kaya sa mga sa Biblia, hindi kami niyo sa tao, kaya himo na magkagbata, sa ito pa makahimo na ka o pamilya. Lahi na ka, doon, dahil, sa anak, patikag sa pinaka-favorite nga anak, teka, lahi na ka. Kaya nagbukod na ka, naghimo na kaglaing ng pamilya, ngadtoy mo itudlo na sa daging mo na kanunan ako. Ang mga bati, ayaw lang, ganilid lang. Mo na may isunan, apan kung di ka mubarog niya, na imong gimultiply ang imong circumstansya, imong gimultiply ang imong kalisdanan, kung labaw sa tanan, imo silang gihimong mga paralyzed, mga paralitiko ng mga tao, di makabarog sa ilang isulan, nakibuhit. Kami niyoon. Lisod na kami niyoon. So mga puta na magigisuunan, kaway makadiktar nimo, ug walay kay dapat kahadlukan sa imong pagsunod, diin ikaw musimba sa Ginoo. Suma ang Egyptians, di ba, giapas magyud ang Israelita, kay ilang katungod ang pagsimba sa ilang buhi nga Dios, kay wala naman sila simba-simba, wala naman sila pagtawag sa ilang Ginoo nga si Yahweh, kay nga naman ulipon sila sa trabaho. So kung magpaulipon kang trabaho, ikaw kansi. Imo ginanang Ginoo, amo na ko akong trabaho, amo na ko ang kwarta, dili hindi mo amo ang kwarta. Una ka amo, ikaw ang amo, ikaw man dili katungod, dili. Kay kana mga butanga, mga wagtanang hakanan. Sama na nga, kung wala tayo mga nataan yung mga circumstansya, masaya atong gipang himo nga solusyon. Ang ato yun ang immediate solution kung puwangan ta sa mga atong punuhan pakinanglanon, unsa magyud? Unsa na? Sa bato na to, kung puwangan man kong ibayad sa eskwelahan, puwangan man kong ibayad sa kuryente, puwangan man kong bayad sa mauniman. Ang sa'yo bato na to? Di na, ikaw na tingalin na, ang mudagan sa Ginoo, kaya kadaganan, mangutang. Dili ta andam magkutoy ang tiyan. Dili ta andam mudawat sa atong sitwasyon. Dili ta andam muhulat usab sa Ginoo nga maghimong milagro. Musulbad jud ta dayon pinagi sa utang, pero pangutanan nako, inyo naman jud nang gibalik-balik og buhat. Nauminto ba ka? Wala. Giguptan ka na. Nakaymaya ba na sa Ginoo? Wala. Huwag yung makaymaya. Kaysa dihang mahimot ang pagsulbad sa atong problema o dili ang Ginoo ang musulbad sa atong problema, mo na nang makahadlok ta madluta. Hadlok po tayo ng kurinti. Hadlok po tayo ng tubig. Hadlok po kay di niya maka-eskwela tiwas. Hadlok po daghan kay tagahadlok. Ang Ginoo dili nimo tawagon. Ato kahilang, ato ka magyamo mo. Ya kung ang nasudlan na ito nga sitwasyon tungod kay kita ang ibuhat na anak, mangaya tao. Pasay, yo, murang man dyan na. Mga medyo na ibuhat sa Ginoo. Arugante magod kay ta. Di man dyan tamila sa itong mga sayo. Lord, nagkinabuhi dyan ko guluho, bisag dili na buhaya. Nagpakurun-ingon dyan ko nga dato, kung sabi ko dato. Magpakita dyan ko daghang kwarta, bisag, hala Lord, ay, nilot kayo tayo sa gawas, pero gaboy-boy akong panty, dili ko akong bra. May mga kuwan, may mga shorts o mga kuwan sa akong anak, hindi man makita, kita. Nung nang gawas na ito, ako lang yung kaikat. Pagkaruming nun. Pakita nindot kita balay. Pero di ta kalaw kong bisita. Kaya sa magandunay mo, maayaw. Wala ko na, bisis ko na. Bataranta, high blood kag sa'yo, matay kag sa'yo. Yung muna yung mong ipasigarbo. Kasi yung ipasirdubuhan ang mga tao.
Mupakpak pa ko ang mga tao nimo. May nga magaling mo, mayo nindot, guwapa nindot kayo, mga anak niya, kuan kayo sila nindot kayo sa tanaon, mga anak sa kibaw, kung may dagan sa butang, niya kuan, uday ko ng tao, oy, tabion lang ka, i-chismis lang ka, kung magibaw yun ang tao, unsang imong style sa kinabuhi. Giunsa ni mga murag nindot kay katanaon, pero ang bako na ito, mga gawas bisang usaon. Kunya may nga nga Christian ta, natay Diyos, patay Diyos ni anak. Gutom kung gutom ay suunan, buhata. Hangtod makakita ka sa kaluoy sa Diyos, magay panindot, yun ang kaluoy sa Diyos, pag-ayo sa Diyos. Atong ikabalak-an ang temporaryo nga butang kaysa butang nga way katapusan. Mali tawag ko, temporal things kaysa eternal, walay katapusan nga kinabuhi kani ang atong kahadlukan. Mas nahadlok ta sa nakita kaysa di makita. So mga igsunan, undang na tanini. Pero may ka, pero naman yung kayo pang kinahanglan nun. Isod mo kayo. May nung sa mga puksod sa mag-eskwila yung anak, di maka-afford. Ano mapakaroon mo medyo kas-teacher nga naman, pero may ibayad kung ati ka ikabayad. Ano ka masumbong, DYLA, DYAB, asa ba ka din ha? Kami ka nga na, may stress, di pangayaw, kwarta, bisag libre manin, giingon naman yun ang DEX. Hindi naman yun ang DEX. Dili pwede mangulikta ang maestra o mamugos o kagbungo ang bata o dihatag ang card, ewa sila bayad. Wala kang bayad. Pero ayaw pagpakarong inon na naaka. Naik balaod nga mutabang na to. Ano di nga mo damot sa balaod? Ay, mauwa kayo, madung to. Uy, initan na si maestra. Ano naman ang maestra may tagiya sa eskwelahan? Ano naman ang maestra? Ginoo siya? Nakahadlukan nimo? Mubarog ka sa katarong, mubarog ka sa insakto. Mao nang problema sa atong nasod kay wala na inibarog sa insakto. Kung matag inahan pa lang nga ningon siya, born again siya, mubarog siya sa katarong para sa iyang anak nga ma'am, musugot kag sa dili bisag imo paminti-tion, magtuwaron minimo, wa jud may kabayad bisag 5 centavos para sa imong contribution nila. Ngano man jud? Kay ato mong ikauo ang tao, mas mauwa ta sa tao kaysa mauwa ta sa Diyos. Nagsunan mo, undang na taniining mga bisyuhang, wala dyan ikalipay sa Ginoo, o pila na kakatuigan na itong ibalik-balik, ato yung gidify, atong gitistingan, atong gisuwayan ang Ginoo na suko na nato, magsunan, ang ngayan na itong undang. Kaya kung nalipay pang Ginoo ni mo, numinto na gawin. Numinto na ka. Kay why Diyos nga sama sa usa ka amahan ni sa kalibutan kung malipay sa siya usa ka anak nga dili siya maningkamot nga momento yung anak. Correct? Walay Diyos, walay amahan nga dili malipay sa anak nga dili jud mo mangita pamagi na manindot ang iyang anak. And we're talking about God. This is God na makahimo sa bisag unsa. Pwede pa tumuro na imo agang siyag sa way sud-sud ni bungkag tagpot mo na kay makuha. Pwede na. Nya usa man kung daghang ka kwarta kung sige ka hospital. Kaysa wa kay kwarta, nakapili ko sud. Asa man ka permi ka kakaon pero naka sa hospital o wa kay kaon pero wa jud ka na hospital. Asa may nindot ka kondisyon na? Sigurado jud mo? Kaya nga lumadlok man ta, mawatay ka. Nga lumadlok man ta, mawata ng butang sa kalibutan. So, mga katawan paminawa, kung natin pang kinahanglan nun, dagan sa magpa 5-6. Oh, asa tadagan? Sabi mo na. Masaya kinahanglan mo? Collateral? Daghan na kayo ka ng mga sige man utang-utang. Ilang mga anak nangaminyo na, wa dyan, bisag gamay niyo, sa taang, bisag sa kuko na lang, ikabilin-bilin. Kaya ito na nabira na sa daghan nilang utang. Nagsunan, pagtuurang ipangay sa Ginoo, wa siya nangayag collateral. May siya tuwa dyan ka, ito, doon mo ka na ko dito.
Kung ka maghimo ko magic. Magic. Shhh. Tulad ka. Di na magic ang Ginoo, milagro nga tinuod. Di kay magic or gimana ko man wag ka naman sa to. Asa na tong karnero ang ipagawas iyang kao? Okay? Hulat, paghulat. Mao ni ang gikinahanglan nato mayo. Kaysa diha ako sa paghulat, nganha ka makaton og paglahutay. Okay? Kanang milahutay ka, di pa rin mahimo bugno pa dyan kumayo ni. Pero sa klaseng bugno sa Ginoo, pakauwaw ka, magpabaga ka sa imong naw, matuglaylay, mga tao para mahuwam. Asa may sayon? Pagtuo, pabaga sa naw. Pabaga sa naw. Kay naanan ako. Kaysa pagtuo, lisura ng pagtuo. Uy. Nagsuna. Asa imong dignidad sa imong pagkatao? Kaya every time mo doon kang tao mangutang ka, imong gihimo ang imong naw, di lang kay naw kwarta. Gis panas, di na madawat, kadaan kayo. Imong gihimo ang imong pagkatao, gamay kaayo ka, mupo kaayo ka, yatakan ka, pwede na kang yatakan. Nga naman, ulipon baya ang magsigig panghuwang sa nagpahuwang. Apan sa diya mo kaulipon ka sa Ginoo, nindot ka siya nga amo. Dili ka uliponon nga bintahaan ka, nga magdagdaogon ka. Ikaw ang pinakaulipon nga gisapnay o amo. Asa ka na. Gisapnay o amo, kita mo amo nga gisapnay o ulipon. Ginura. Because when He looks at you, dili ka niya ulipon iyang anak. Apan sa atong kasing-kasing, atong tanaw ulipon ta sa Dios. Mo gisa tagra-garaon, ang bugiro, ang bugira. Dili magigsunan. So pagtuo, huwata, pakibatok, diha sa pag-ampo, believe sa mga butang nga wa nimo na makita, ug tuhui ang pulong sa Dios. Tuhui ang iyang promises. Nga ingon siya sa Hebreo 13, dili ko ikaw biyaan, dili ko ikaw taligdan. Ang konteksto diha, kwarta. Magigsunan, kwarta na. Ato pa nga Ginoo, di ka taligdan biyan eh. Labi na kung nakinanglan ka kwarta. Nakon, tabangan. Okay, muna yung nga, for many years, what yung ka nito, please, tuo na ka nun. O kung wala ni mo, hindi mo makita, sunod simana, sunod buwan, sunod tuig. Pabot gihapon. Kay ang timing sa Diyos, iyang timing, kay ang iya ni Ana sa atong paghuwat, ang Ginoo nagtrabaho sa mga kasing-kasing. Nga dili ka mapagarbuhon sa mga panalangin nga iyang ihatag nimo. Nga dili nimo himong-imo ang mga panalangin nga iyang ibukbo nimo. Nga di ka ngayong maot, arugante. Di ka kibaw mo tights, di ka mo tights sa wala. Di ka daghan ko ka samot na ni mo tights. Di ka dugo, isa ka may bisag nay kinahanglan idugo di ka. Kay nay tabangonon o nay mga bulaton nun. Meksunan, magdamay nga mo ninyo, kung dili mo kibaw mo hatag sa ginawa mo karon, samot na yung mong kibaw mo hatag ng naan. This is one thing I learned early on sa akong pagka-Christian. Hatag ko, bisag wa ko wala na ko. Hatag tunga, kanod, wala ko. Maroon niya akong kwarta, yakop yung kanyang ipatides. Tumasok ka tayo, ang ako yung madawat, di jud ako. In short, ako pirmi, gigutom. Kaya ni tights pa ko, yung Ginoo ihatag na anak igsuuna, itabang na anak igsuuna, ikuan na. Walang ng mga tao, lahat. Kaya kaya nga naman, sige mo, ako nang hatag, usla kibawang, pero tinadyo din lisura. So, kinsa may alkansi, kita kung di ka matuman kung musalig sa Diyos. So, saligi ang Ginoo. On the other hand, kung maminaw ta sa atong mga madungog, ang pulong sa Diyos na atong madungog, kung ituo ka sa imong nadunggan, bisan karon pagsalig diha sa imong kasikas. Kung sa diha mo, wingon ka nga Ginoo, usa kang milagruhan imong buhaton Ginoo sa akong kasikas karon, usa akong kinabuhi karon. Ganaman jud ko ani grabe nga pangkinahanglanon. Kunya magigsunan again lagi ako malikunan. Putang na ako ginikanan ko. Ganahan ko akong anak makaeskwela.
Pinakong eskwela, minut eskwela, no? Di man kada, sa kuan, public school. Niya, eskwela siya. May nga eskwela. Labi ng college. O, ito may kwarta. Ang tangkip ko. Muhuwat ko sa milagro sa Diyos. Muhuwat ka sa milagro sa Diyos. Kaya kung kanang bataan mo, ayan dyan na siya mo college dyan. O kung ang imong kasing-kasing naasa, nagtingunga kanunay sa Diyos, kung imong na pasa na imong anak ka, nga mo college, kanang imong anak, ikaw humaniyag college, mahimo ng imong kaabag, dili na mahimong babag, di na mubiran mo palayo sa Diyos. Ulabaw sa tanan, dili ka igitan ni anak, nga siya lumento, na ikaw agyapon, ikaw ko dyan idupa, kadamutan, kagdagan kayo para siya makabot ni anak. Kapila naman ang story na balik-balik. Kapila naman ang story na balik-balik. Bisan sa door mo, ibig na daghan ka na pa-college. Ako ang pa-college pa. Kami nga na dyan ko nila kung kabubuton sa Diyos ko, college ka. College ka. Tukunin po sa ginoo ko ito na dyan sa school. Kung saan mo na? Si Bilin, natin eh. Kung pa-college ka ba, makakagana dyan mas sponsor mo dito. Hindi taga kinaglan mo, text na mo, mga tawag dito, anak. Wow, ang kalit lang dyan doon na yung mga, oy, maunay. So, yang nagigamit. Saan na si Abilin, saan na eskwela, saan na college na, sige ako sponsor. Nangayon pa kong bayad na yung tiya, nangayon yung bayad, wow, uwi pa man. Mini. Wow. Pag nagsaon na iyan, mawa na nga yung bayad. Bisa na lang servisyo. Naway, alay ka dito, galit ka di, pareho mo kang maid, ang nakaraganan. Alay ka dito trabaho, practically ko ganas lang kumpanya. Okay? Ay, kasunan. Dako ang imong Diyos. Dako ba ang Diyos, dili? Dako kay langit, ug ang iyong tao, ay nagbuhat ni mas dako pa. So, kinahanglan ang imong pagtuo mo, dako unta kay dako, kay siya nga makahatag imong pagtuo. So, mga milagro makahimo ang Diyos sa dihang makakita kag milagro, apan milagro, mutuko ka, dili. Muhamog ka sa Ginoo, dili. Mukumpayot kag mayaw, makiligid ka niya kung ikampayutan. Di ba, magiro kita kung payutan ay mayaw sa Kuan, gobernador sa Kuan, si Kuan ni close, kaning noy-noy, kung payutan, mura tao. Mura ka rin sila Ginoo, hindi mga matay, dili mga pordoy. Dili mga kimay, dili mga maunsay. Kung payot ka man, kalit kulaps na matay. Ay, sakto. Thank you na yung uma. Kay tao man kalit kung payot. Temporaryo ang tanan sa kalibutan. Ang Diyos mo yung kumpayutan. Dili mamatay, kay wasya katapusan. So, mo na magigsunan, mga tanak ko ninyo. Isuway na magagadagan, no? Sa siging salig sa utan ng kalibutan na. Yung mga yung resulta nga ayaw, di ba? Correct? So, asa naman ka lang, masuway ka sa Ginoo? Suway ang Ginoo, tilawi ang Ginoo. For the Lord is good. Tilawi siya. Okay? Ihatag na yun, ina yun ang Ginoo. Lord, ikukibaw sa paghatag sa akong tinubukan. Magkasin-kasin. Tudloy ko na po. Kaya siya na, mayroon na yung kaganahan ko, Lord, ikukibaw. Mayroon away problema, ako rin ba ako? Kibaw mo kung saray giginanglan mo sa imong pagtuo, imong ikumpisal sa imong mga paganahan mo salig imong period, di ko kahibalo. Buang-buang ko ginuwag sibaw kadali kay kumudaga sa mga butang makita ikumpisal ang imong kahuyangon nito sa Ginoo. Ug ang Ginoo nga nagkamita, God kaila ka sa imong kahuyangon. God kaila ka ginana ka kabuang. Ayon tika. Tabangan tika, tambalan tika. That's all. Sa iyo isod. Isod ko nga kay pagtuo. Isod ko nga pagkita kaila sa Diyos. Kung nakaila ka sa Ginoo. Mingon ko, kadlogi ang Diyos, ayaw ang kwarta, ayaw ang pagkaon, ayaw ang tao. Ayaw kahadlok nga wakay kontrol na sa sitwasyon. Kaya kung wakay kay kwarta, okay, namurag himo kang ordinaryo nga tao, wala man kay kontrol sa imong kinabuhi. Mo na gusto sa Ginoo, wa kay kontrol sa imong kinabuhi para siya ang kontrol mo. Yawa siya kay kontrol sa mga tao palibot nimo. Kay imong gitubutan, ikaw na kontrol nila, Lord, sa akong pamilya. O sa akong kahadlok labi sa maginikanan, karon gani nga nakoy kwarta,
Di ba kayo respetuhan ng mga anak ka? Kung saan na juga ako iporta? Nawasa ni kanta na rin. Ano kayo magkang-disiplina? Nagsalit man sila ni mo. Kaya isla mo to sa imong pamaagi. Di may kong kanay panginabuhi. Gawas, panginabuhi na mo. Di mo kang sunod naman. Ganun sakit. Ganun sakit na. Sakit anak, wey. Ini kasunod na kita ko, anak. Patit-patiran ka. Mark my word. Patit-patiran ka. Dadaan pa kag daghang mga babae na, dadaan pa kag mga anak, daghan siya mga anak, daghan asa ka na ipamulit ng mga anak ka. Ipamilit. Yung meron pa yung mudugo o kwarta o muhatag nimo nga, o sige, ma, dalag ikay kuha na niya. Kuha na siya 1,000 sa matag simana, nga matagbuwan, 1,000, 1,000, yun na kay 4,000, ikot kabuo. Good for 1 month na day. Kasunod na, bahala na ka na ma. Sa ko din, sa lukay mo din. Kami nga lisod ko diri ma, lisod ko diri pa. Ang 4,000 ba, 200 na lang sila. Matagbata sa kabuuan, ka na lang bahala niya na. So now you have to be firm. You have to put your trust in the Lord. Remember, your life is with God. Nobody wants your life. Not even your children. You have to live for God. And for God alone. You don't live for your children. You don't live for your husband or for your wife. You live for God. Kaysa niya mo puyo ka para sa Ginoo, makahibaw ka usaw ni mo pagpuyo uban nila. Kung sila mismo kibaw, usaw pagpuyo uban nimo. Kaya kibaw sila kang imo dako kayo nga sanit pamaagi pamagi sa Dios. Pagsunod kang sabi ang kalawasan. So ano magpadama ka sa mga problema sa kinabuhi? Ano man? Militan ako, again and again, i-value yun na to ang atong pamilya sa Ginoo nga walay Diyos. Kaysa Diyos mismo, o sa mga tawhan na inuray na naglato sa Ginoo. Kailangan kibaw ka kinsa imong kapamilya. O kinsa ang imong amahan. Hindi ka kibaw niya na you are still lost. Wa paghihapon ka sa Ginoo. Wala paghihapon ka sa Ginoo. Bisan papala ni mo mag-devotional na dyan kung maayo, hilak-hilak magaling ko, daghan magaling highlight ang akong notebook, daghan akong karong Bible, manigay kong istorya mo sa Ginoo, manigay kong kanta niya sa tubangan, usa pa na yung gibuhat na may bigsunan, upon every day in your life, ang imong gikadlukan, gihapon, luhuyan ako ikatiguang na mo, akong mga anak na akong ipalakaw, tinong na lang ko ikatiguang na ko. Mausa naman lang ko, yung anak, pwede na akong gasto ani, nakagasto ko, kakuha nila ako, budugo, dyan na kayo, you think so? Huwag mo ganyan mo respeto ni mo karon. Huwag mo ganyan magtumas mo pamagi karon. Kung saan na dyan ka makabarog sa iya, kung saan man ka, punching bag ni Pacquiao. Yan, look around. Sa mas older ninyo, o mga kinabuhi nga nakita ninyo, look around. It's true. It's all true. Ay, nakuha ko naghimo din yung mga istorya. I've seen so many lives. Because they fail, ipakya sila na Ginoo gyud mao ilang Ginoo. Ilang saligan sa tanan. Manang kinahanglan matagusan nato. Pagtihimo jud ka desisyon, anda baka bisag ikaw ra usa magimusarag lakaw para sa Ginoo sa tiguang nakakaayo. Kung batanon makahangto sa pagkatiguang na ay parintig, wala pamilya ko, andam ba mo. Kaya namin mga Islam, oy, embrace of Islam. To tell you ha, kaniha, usakat ko yung deadly kayo, mga mo, di ka magdino sa imong paglakaw karon, di ka makakonvince sa imong family members. Di jud ka makakonvince sa imong family members, this is the way to walk. And this is my God. Una sa imong pakita, this is my God. Kita sa alliance na mo, boyfriend mo. Yung mag-anas ka na, no, this is the way to walk. Diha sa Ginoo. Upalag mo, naranin nyo. Buhi mo, naranin nyo. Yung sakit. Pero asa may sakit, nakay gibuhat o wakay gibuhat para sa Ginoo. Nakay gibuhat nga imos kang ipakita, gidemonstrahan sa imong kinabuhi. This is the way to live a Christian life. Kunang punta na ni mo,
andam ba ka? Ikaw raw sa, andam ba ka? Lunod patay ba ka sa Ginoo? Kayo mga ni-embrace o Islam, lunod patay sila. Wala akong ingon ninyo. Sige na po nakapos ko. Ibutang ka lang din isipita ka mga tao. Oh, kasi isipita ka mga tao. 10% sa isipita, di ba? 5? 5 ka mga tao. Punta ka na sila, 1, 2, 3, 4, 5. Islam sila, pamilya ka. Pwede na i-declarar kanila nga ila na yung teritoryo. Nga kaming tanan, under na milinyo kamong na. Kung ang Sharia law, ilang implementar. Kung dili mo sunod sa imong pamagi, kill me. O ang muhaton, makwit na lang dyan me. O patatawagin ka na kung ikaw mang umayo ka, ikaw mang tamayo ni ining klase na reliyon, na nakanamong kapuso. O kita mo sa kataw, hapon ang mabesa na kasi na-evolve siya. Mao man ang si artista? Robin Padilla. Daghan ka siya kaso. Labi ng mga firearms. Imbre siya pag-Islam. Imbre siya pag-Islam. Ang gobyerno na to, bisa gamay na lang, din-agyod kapag priso niya. Ang tanan niya kaso, in short, erase. Kaya kilabdi ko, Muslim niya ako. Mga brothers kayo, makilunod patay niyo. Oh no, uy, mga kita mga Kristiyano, nasa ginuwi na ito, pikat. Grabe kayo ito. Grabe ka na selvice. Grabe kayo ka. Pag atong gibugal-bugalan ng atong Diyos, apa nagpapurma-purma na dali ka Kristiyano ka. Pero sa atong ginabuhay, sa atong pagtuwa, sa atong kasing-kasing wala ang Diyos. Maot. Mapakag-inon kayo ka. Tita andam nga andam ta mapakamatay para sa atong pagtuo. Wata anak. Hindi man kitang Diyos Ginoo. Mas mahadlok man ta sa ato makita kaysa di makita. For sure, kung na yung mga Muslim, di ba, sige, balik ko. Di ba, ano kayo, susuko nga akong ginabuhay, marik ko, pero yung ginawa na karoon na ganito na sa kalibutan. So, mag-igsunan. Adluki ang Diyos. Pinapailaing budlak mo. Ang mga Islam. Yung mga ubang Islam. Mga leftist man na sila, rightist man na sila sa akturo man. Maura na sila. Ano sila kabadlo? Ano ba sila kabadlo? Anong di ba sila mapakita? Di lahit may nga mga Muslim, lahit may nga klase ng Islam. Kami ang isa. Anong di sila kapakita niya na? Kaya maura man sila o akturo. So, unsa man yung pagtuog yun ka na? Asa man yun ka? Nang rally ko, namumpanya ko para sa Ginoo Nagsunan. Live for God and you will live. Magpakinabuhi ka sa Ginoo din, mamatay kay kag sayo, pero buhi ka sa kanturan. Pero bakba lang ka, putog lang ka kumpisal, wa sa kinabuhi. Si Kristo Jesus ng Diyos. Di ka magpuyog yun diha ni Kristo Jesus. Patay ka. Matay pa kag sayo, matay magyapon ka. Sugot kag sa dili. Christian, believer, mamatay mo sa lawas. Pero hangtod sa kanturan, nga ito nakas kamatayong dayong sa internet. Dili nga ito, salamat sa Diyos. Mabitaw na ang usasad nga nagasuat nga ni kong poem na nakarealize ko ba? Ito yung kanina nasakit ko. Dagan ka problema sa iyawa, dagan mo kayong klase yung mga pagsuwa. Sana yung mga pagsuwa, ihatag sa gano'n ako. Kanang wakikwarta, wala kay dumog, murag kay pamilya, murag sa tanang taon, murag kuhan ka, kontrabida ka, ano bitaw? Kaya gano'n, sakit. Kakawan ako ba, buwan na dyan palulit ka, maluyan naman dyan ko. Napaan mo na parang ako, isod ka, ayaw. Parang ako kay, isa ka, gutom ka, makalihog maka. Diba? Isa ka, gutom ka, makalihog maka. Mamay, gigutom yan to sa hospital. Wow, pagbidoy. Kalihog yan mong ka. Pero parang kuhan dyan ka puso sa Ginoo. Sa akong case, kuhan ko puso. Ang higda na dyan ko pero sa bed. Nakarealize ko nga, Lord, imo rin pamagi niya ni Ursa. Yawa pa ni kitubutan sa liling mo. Yawa pa ron, isa ba? Kaya asa biligikan. Musabitan ko. Ay, musabit lang dyan mo. Kibaw ko na si kugyaw-yaw, mga ano, minunani ko, mauni, yan, si kugyaw-yaw, si kugpangaway mo. Imbis na sabit ko niyo. Sabit ko niyo, Lord. Kung imo, yun hangin na dyan mo. Ayaw tubuti, mahimo kong kabukaton sa mga katawan.
Ayaw tubuti nga daghang mga tao magsigi og kabuol para nako. Humana ka nako. Kay mihong. Baba ka humana ko. Tagay mo po. Kabisay sa kong katigulangan, kaskas gyapon ko. Pagigaway gyapon ko, bisag gawiyang kabilidad, murag si Pacquiao. Pas mo lihok gyapon ko para ni mo, Lord, di ko magpalapot. Nga naman, because that's the only way I can show my God I love Him. It's the only way I can show my God my life is for Him. Mauna na ako ipakita ng matag-adlaw, mata ko, dili kong mata para sa akong gagulingon, para sa akong Diyos. Silbihan ako hangtod sa akong katapusan sa akong ginabuhi. Kaya dako kong utang gabuton, di ka nimo. Wa ko nag-agpas sa mga rewards sa langit. Giagpas na ko ang Ginoo, ang iyang smile sa matag-adlaw na lipay basya. Wa kong giagpas. Mana may ko ninyo kung di mo magtinuod, kontra dyan ko ninyo. Kaya kung patanoon pa mo sa Ginoo, taas pa kay kong pasensya na. Okay? Kasi Ginoo, niya kita mo, badyo na nitubo rin ha. Badyo nitubo, tapos pasensya na. Dagan kayo ng mga tawa na nga, hinay ang tubo, okay na. Kung sa dihan na pagkitang gilas ka, Christian ka, bila napakita ka nga kunuhay kaila ka sa Ginoo, apan ang imong ginaya yung batasan imong kinabuhi, wa gihapon niya sa Ginoo. Moingon ko bigsunan, bisa pag ako na lang usa mamugsay nining sa kayana, ug di ko kaabot bisag gala sa may lubi kay ako ra usa, dako kay gibuhaton. Andam ko. Kay mo ning klase kasing-kasing sa mga workers gipangita sa Dios ug iyang mga katawhan. Kaya masugot kag sa dili kung iya na ka sa Diyos, iya kang mamumuo. Ulipon ka sa Diyos, di ka ulipon sa kalibutan, di ka ulipon sa imong kagalingon, di ka ulipon sa imong pamilya, dili ka gatasan sa bisang kinsa, unay mo gatas ni mong Ginoo. Kaya tanan nani mo gikan sa Diyos, di mo kita mong gatas sa Ginoo rasa. So mao naman isuman. Kinahanglan determinado ka. Usaw mo na, Lord, ganahan ko determinado ko, tabangi ko. Mora na. Manamori ta diri sa akong katapusan na pagtapos din. Kung naka-encourage ni mo ni, ganahan ka mo, tinuod sa Ginoo, ilha ang imong mga sayo. Tagsa-tagsa ilay mo mga sayo, Lord, kung ako'y lisod, porta mong dagan, kung utang, Lord, kung lisod, dagan, kung akong parinti, yung matitag yung Kristohanon, yung may kong isa, ay nalisisimba rin ha, pawatangon ka, yung mga absent-absent ng cellphone. Admitar, duha, ikumpisal sa Ginoo. Yung pangayong pasaylo sa Ginoo, ikatulo. O talikod na dyan ni anak. Mo na nga magpuyo na dyan ka, ikaw na dyan na o kang Ginoo, ikaw na dyan na kang Ginoo. Maoy atubanga sa kanunay. Kung dili ka makahimo na ng commitment, magsunan, ay lang, repent. Kaya tibaw ang Ginoo kung sa'yo na sa mga kasing-kasing. Pero unahan juga, inga Ginoo, inga nga Lord, tabahin ko mo talikod ko na ng klase nga sala, kung abot naman aning mga pagsulay, o maglakaw dyan ko towards nito. Sumampo ta magsunan. Sugti ang Diyos.